mayong buntag kanatong tanan. Ani-ana kita karon sa ikatulo nga Domingo sa Adbiento, Gaudete Sunday, Domingo sa pagmaya o sulod niining atong Misa di Gallo. Ani-ana kita sa ikaduha nga adlaw. Ganinang kadlawon, unsisok yun ang daghang tao, pero expected na ron nga sa atong mga misa karon gamay na lang ang manimba. Pero baya atong tanahon ang ebanghelyo sa Misa di Gallo o ang ebanghelyo sa Domingo lahi. Nagpasabot nga kinahanglan tang mo comply sa ato ang responsibilidad sa pagsimba sa Ginoo. So kadto sila nga nanimba karong kadlawon, mamalik gyud to karong gabi o karong hapon aron pagsimba sa adlaw nga Domingo. Ang wali kaganinang kadlawon dili na pwedeng balikon karon kay lahi man ang atong ebanghelyo. Og tugoti lamang ako mga igsoon sa paghatag kaninyo og duha ka punto sa atong pamalandong karon sulod nining ato ang santos nga ebanghelyo sa ebanghelyo ni San Juan. Din ang ikatulong Domingo sa Adbiento, si Kristo karon nagpadayag kanato pinaagi ni Juan nga magbubunyag nga maoy magsaksi alang kaniya sa dili pa siya moabot, nga maoy magsinggit ngadto sa kamingawan, hawani ang dalan, pataga ang kabukiran, tapaki ang mga gansal-gansalon, aron hapsay ang paglakaw sa manunubos sa iyang pag-anhi sa kalibutan. Unsa man ni nga dalan, unsa man ni nga lasang, unsa man ni nga mga bukid. Ang ato ni idritso, bukid kana sa imong garbo, na may tag-as nga garbo, na po'y gagmay, puros garbo, o kana maoy patagon. Ang mga libao nga dalan, unsa man kana bang imong naong nga napuno sa way kabutangan sa pimples, dili. Kundili, kana mismo ang imong lubak-lubak nga kinabuhi, bangag diri, bangag dadtidto, wa gyud in taon butangig anapog o bakaha gisok or bakaha alkitran aron duna kana siyay pagkatapan og dili na mag-untol-untol ang pagdagan. Nganong untol-untol man ang dagan sa tong kinabuhi tungod kay daghan tag bangag nagbiyaan diya sa tong kinabuhi, mga unsolved issues nga tagaan nato untag pagtagad, ingnon lang dayon, ay sus pasagdi na sige na, i-let go kanang okay na wala na. Pero nagpabilin ang samad og nahimong kabahong, og mao na ang gikinahanglan karon nga angay natong balikan, aplayan og balik, butangag anapog, butangan dayon og tawag natog alkitran aron maispalto, unya ligsan-ligsan aron matapan. Nindot na ang maong dalan. Solusyonan ang problema kanang mga issues nga diin wala gayud matuki kay mauwaw ta nga mo confront at tubangon aron sa ingon dili na kini siya magpabilin nga usa ka issue. Mabito na kung magpabilin ka na siya, pasagdan lamang hangtod mo hinog, adili makatabang kay magbagat mong duha, mag-isigyam iray man mo. Wala na po de. Ana, nadugay giatake sa hiblan ko ano sa. Di na maulian. Magkuyaw na kaina ngano man. Wa man tagaig pagtagad. Gipabilin raman. Unya ra ba kung muisgod taog pagtambal sa espirituhanong kinabuhi, nagpundo na didto tanan, pinakakuyaw. Ngano man, nganong kuyaw man, mahimo naman kana nga usa ka butang nga diin lisod ayuhon
Do naman ka na negative effect diha sa atong kinabuhi. Ig-adto nimo hospital, maglisod og diagnose ang doktor. Sa maginiyang sakit oy, depression, anxiety, sa man ni? Pressured, lisod man kayo. Na nilala ra bagyod. Sakag maayo ang iyang blood pressure, ni saka pod ang iyang blood sugar. Pero ang iyang card imong tanahon hagbong, may pang blood pressure pasar, pero ang iyang card puros hagbong. Tanawara? Ako yaw kayo. Tanawon sa nimo iyang kwan, iyang blood sugar, puwerting sa kaa. Saka kayo. Apan tanawon nato ang iyang rating sa iyang espirituhanong kinabuhi, hagbong. Tanawara? Ngano man, ay gibiyaan man ang kaniadto, wa man tagaig pagtagad. Nga angay untang sulbahon, diha-diha. Ay mo ban, Padre, kanini ang bago may nag-away sa akong kuan, akong bayaw na, saan man ni Padre nga, kuan man kayo, ayaw sa kay Pasko, adto na na nimo atubangon, inig 25, dadig pinaskuhan, kay muhumok lagi ang aping anak, dadig pinaskuhan. Atong tanawon karong 25, kung iya bang dadaan, mubalik man to inig 27, og nasolbad ba ang problema? So kana, mintras tanto, init pa, dukduk ka, aron mapurma. Dili gani na nimo dukdukon, dakong problema ang imong gipaabot. Ug mauna si Juan nga magbubunyag, misaksi ka nato aron pag-utingkay sa atong kinabuhi. Nangutana gud ang mga Pariseo, ang mga magtutudlo sa balaod, ug mismo kita nangutana, kinsa man ka? Unsa mahimong tuyo dinhi namo? Nganong nahibaw man ka? Uy, kasayon ra nga mahibaw-an kanang wa ka kay kanang tao nga anon alien para nimo, kadaling mahibaw-an. Imo ra nang i-type ngadto social media. Pag-type nimo ni ana, wala, mahibaw-an nakakinsa ka. Mangutana din kas uban, nya karong panahon na lahi naman kaniadto. Kadaghag marites karon, kadaghag mga balibo og baba. Mangutana lang ka, wala. Na kay information. Nagoy ni duol diri nako. Wa ko kaila, tagasugod kuno siya. Kaliwat og bultron, nangutana dayon nako. Kaila ka Padre ni kuan? Ato man ang uyuan. Ato na mo ba? Ninduta din mo no? Unya, unsa man sunod? Kana lagi mo ari lagi ko kay si imong tiyo na aron sa ospital diha sa kuan sa ospital ba diri ba sa provincial na aron diha niya kumatos man naoy niya nagkinahanglan og mga 150,000 niya unsaon man nato na dong nga kuan man dong kugaw unsaon man nato na gaw kumo ba wa nga naoy hala gaw naarba ko diri gaw pundo-pundo gini nako gamito nako ni nay gisaara nako nga pobre intong pamilya kay naglisod og panganak iyang asawa ang ba na mo'y mga anak ang asawa gyud sus niya 50,000 niya ako na ding ipapasa na nako ngadto kay gamito na hapit na mga anak niya saan ba kada na siguro gaw ang 50,000 gaw ato na ihatag ato gaw hala maluoy ta atong kuan niya kung mamatay imong uyuan sakyan din ako kay basi dig tinuod nako nanguna-una ko lagi sa ara na bato nako tong pamilyada pero di na kong tigom-tigom ani niya karon mahog sa wa tawag na yung hospital tawag ko ni Dr. Kanoy ang atong in charge ang chief of hospital ko doktora mangutana ko diha bi tanawa ko nos ledger kaningalana Inocencio Bultron tanawa ko no diha kay niya akong igaagaw diri kay maluoy in taon ta niya na ako'y pundo diri na ako'y gisaaran ani niya pobre ba in taon to kaayo o takahibaw unsa ba ana masalbar na tong bata sus karon pagtanong Pader kisa may ngana na nagkuan ko mao niya nga doktora
ayaw intawag tuo, pader. Scammer ka na. Nya ako mang parinti, nakahilagan ni kasi akong mga uyuan. Uy, pader, pilar ang pangutana intaw. No? Uy, wa na, matubag na human na. Mandaan na mga ngan sa imong uyuan. Wa na, ladiin na ka. Kumuba? O, ayog tuoy taon, pader, diretso, pader. Kay kanangalana, wa na dire, o ang iyang gi-admit dinhi, wa ud na. Nibalik ko gaw. Kanang nanawag ko sa ospital diha. Ako na di kay number diha gaw. Uy, mga pare, baya mi. Kanini ang, basta nasa Danau, maka-contact yun mi. Sus, nawag ko gaw. Wa naman kuno na diha gaw si Noy Sinsyo. Umaw ba? Diha manggutugod. Kung kano sa panikan niya ito diha gahapon. Basta gi-transfer na gaw og laing kuan gaw, laing hospital. Sige, adto na ko gaw. Sus, nasalbar intaw ang akong 50,000. Ako'y salamat Ginoo. Us-usirog yun ta. Gipangutana. Si Juan, kinsa man ka? Kinsa man ka? Ngano nagwali ka? Kay ngano man, miuting kay man siya sa kinabuhi, sa katilingban. Ano man atong weakness, naagani mo uting kay nato, mingon din ta, kinsa man ka? Ako, abogado, ako, ininyero, ako, magtutudlo, ako pare, muting kay ka sa akong kinabuhi, kinsa man ka? O kana, mao'y nindot nga pangutana. Unsay tubag ni Juan, ako ang gipaani sa panagna ni Isaías, mag-una sa Ginoo, aron pag-andam sa dalan. Di man satisfied niya na ang mga Pariseo o ang magtutudlo sa balaod. Maupod na to, nganong di man ta masatisfied because we are not happy with our life. Mao man ay ilanan sa tao, di malipayon. Kanang sigig pangutana, murag skeptic ba? Sige ra gyud pangutana, tubagon. Na po'y laing pangutana. Uy, kanus aman taong kamuho magpangutana? Mao ba ka na ang imong ros kinabuhi? Dagahan og question mark? Ay tagaan ka na natog solusyon? Mao na'y tuyo ni Juan. Nga ang tanang mga question mark sa atong kinabuhi, butangan og solusyon. Kay maumang ka na ang rule sa Ginoo sa iyang pag-abot. Mihatag siya og katinawan alang kanato. Tanawa ragod, magingisda, gitawag sa Ginoo. Andres, Juan, Santiago, ali, sunod mo nako kay managa tagtao, dili na isda. Kung sa gihimo nila, misunod dayon sa Ginoo. Kundi nabutangan og tubag ang ilang pangutana. Arita ni Mateo, kubrador sa buhis, makasasala, unsay nahitabo, gitawag sa Ginoo. Mateo bakang ulitaw tiguang. Ali, dali dire, sunod nako. Nasulbad ang problema ni Mateo kay chief tax collector ba yato siya? Nisunod siya sa Ginoo. Isa pa'y lain nga nisunod kaniya, iyang gitawag kadtong 12 ka mga apostoles, apil si Judas Iscariote. Pagkasimpol atos pagtawag nila, dali ra kayo, diha dayoy tubag. Si Sakeo, ni saka pa sa kawing igira. Sakeo, naog, ali, adto kumukaon sa inyong balay. Suya Hinuon sa mga Pariseo o sa mga magtutudlo sa balaod. Kay public sinner, apan karon nakig-uban si Kristo. Gibutangag, giilisag, period, ang iyang question mark. Mao ka na ang rule sa Ginoo dinhi kanato. Og gipailatangdaan ni Juan nga magbubunyag. Tanawa ragod, daghang nangutana sa pag-abot ni Kristo. Unsay nahitabo? Question mark. Question mark. Kinsa man na siya nga matao kuno ngadto sa Bethlehem sa Galilea? Kinsa man ni siya? Kinsa may unang nakaila ni Kristo? Dili in town kadto mga suod-suod nila ni Maria ug ni Jose, oy, nga matao ang Mesiyas? Dili. Kisa may unang nakaila,
pagano, laig relihiyon, dili katoliko. Kinsa man, kadtong 3 wise men from the east. Mao to sila ang nitultol nga kining maong bituon sa kabugason. Mao kanay timailahan nga nataw ang manunubos. Tanawara, spuko mo na, nabutangan og solusyon. Isa pa'y lain nga nakaila niya, mga pastol ang tigbantay sa mga karnero. Mao'y nakaila sa Ginoo nga niabot niya dagahan kayong pangutana. Mahitungod niini, naara ka nato. Solusyon ang gikinahanglan, dili ang tubag diha sa imong pangutana. Solusyon sa to pa, ikaw mismo maoy mubuhat niini sa pagtapos. Tuguti ako og usa ka sugilanon. Diha toy usa ka rabbit, kuniho. Tan-aw siya sa iyang kaugalingon, luuyan ako, oy, gamay kayo kong mananap. Unya dali rang ihawon. Paitan ni, oy, lisod kayo ko. Kinahanglan nga mangayo ko sa Ginoo, nga mausab ang akong pagkamananap. Gusto nako nga mudako ko. Nanimba siya, ug unya mag-adto niya sa simbahan. Nagpaatubangan siya kay matintal man siya kung tuwa siya sa luyo. Kay nigtan-aw niya nga ni sa tubangan, daghan mga tao nag-headbangers. Nagsigigana ba? Sige pangatog, bisag nagwali ang pari. Mao nga ari siya patubangan kay di ko kuno siya dukaon. Po siya sa Ginoo nga, Lord, tabangi taong ko Lord, nga dili na ko mamahimong kuniho. Dako na unta ko nga mananap. Mutingog bitaw ng Ginoo, mingon niya, unsa may imong gusto. Nga mamahimo unta kong baka, kuniho, adto sa ngadto. Doola kanang sunod nimo nga mananap nga mas taas pa nimo. Giduol niya ang iring kinis bugoy, mopaso man turong taon-taon. Si bugoy ang iring sa kumbinto. Itawag niya ang iring, itawag niya o ring, goy, kanang imong pagkamananap ba nga isip iring, malipayo na ka? Ningon ang iring, ako? Dili ko ganahan sa akong pagkairing. Usahay ihimo kong examples mga pare, kanang giyon lag iring-iring, nya maigo baya ako masakitan ko. Gusto unta ko nga musaka, pero di man ko makahimo ni ana. Unya, usahay di ko tagaag pagkaon, manakop na lang kog ilaga. Nya luoy taw nang ilaga, kay ako manghihimo og karne. Nya lami gitong pagkaon gid unta, pero di man ko gwapo nga pagkairing. Mao nga gitawag na lang ko lagbugoy-bugoy, mao na ari ko dinhi, paso-paso inigmisa nimo. Inigmisas pare, amo ba? Kontento na kana? Kontento na lang, pero ganahan jud ko nga musaka. Mingon ang maong kuniho ngadto sa iring. Abi nimo musaka ka, adtuan ang pinakataas nimo. Niduol ang iring ngadto sa iro. Pagduol gyud sa iring si bugoy, gitawag niya ang iro, nganla nato og bultron ang iro. Bultron, nalipay na ka ng imong pagkairo. Kuwaoy, ikaw magani ka malipay, kayo usahay iapil ka swalis pare, iring-iring daw ko no. Ni ako gani, maapil sad ko, maminaw ko diya sa gawas, ingnon ko, maapil sad ko swali, giinom ko nag-iro-iro. O nag-iniro. Kuloy kayo ko, unya, kuyaw man ko, ngano man, kay kung wa gani mo painom nako, anha na lang ko sa mga tinaw, nga lanaw, dito ko mo inom, hugaw ang akong mainom, dirabis ko. Unya, lahi man kani adto, kay kung maligsan gani nga iro, ila man dayon ng karnihon, pero karon di naman mukaon og karne, pero bantay-bantay mo sa ubang mga kitiring, ang uban ana gisagulag iro, bantay-bantay gyud mo, isagol na ngadto sa baboy, wala, mura nagbaboy, oh? So bantay-bantay gyud mo, makaingon mo barato lagi na nga kitiring, wala sige mo, padayon gyud mo. Makay mo, uy, di ko mukha og iro, hilong ka diha, oy, human na. Oh. So, mao na nga, di ko ganahan nga mairo, pero kontento na lang ko. Unsaon man, mao may gihatag. Sus karon, miadto ang maong kuniho. Nang siya na ginangunay ang pangutana, niadto siya sa baka. Sus, kadako na ng baka. Ba! Ana, Ato niya sa baka, nangutana dayon siya.
Uy, baka baboy, anak ni Babi Baboy. Pangutana din siya. Lipay na baka sa imong pagkabaka? Uy, kuniho, wadya ko malipay ani dong. Wadya mo. Ngano man? Paita niya akong pagkabaka. Uy, itugway ra ko diha sa diha sa kaumahan. Ang ipakaon ako puro sagbot. Di man ko pakanon og baboy. Uy, puros naman yun sagbot. Nya panagsara ko magkakaon ka ng espesyal, ka ng tawag na to nga starter, ka ng paliton sa merkado. Panagsara yun in taon. Kung magpista ni Santo Tomas, di pa ko makakaon. Kay pakanon makog maayo. Ngano man? Kay murag igbabaligya na kog himuon akong karne, ang kaluoyan ako ani. Oy, so mas may man kay ikaw kuniho, mura man kag ilaga, mo nga dili kay kakarnihon, kami in taon pakaluoyan na mo. Nya kontento na ka na, kontento na. Wa gyud makontento ang maong kuniho, kay ganahan gyud siya nga mamahimong dakong mananap. Mao nga miduol siya ngadto sa Agila. Tanaw, adto siya sa Agila. Agila, mangutana ko nimo, kontento na ka ng imong kinabuhi? Ko dili, kay pait kaayo. Panagsara ko makalakaw, kay basig na imugukod nako, mulupad na lang ko. Ang problema kay iniglupad nako. Daghag mo target, labi maabot ko ngadto sa Israel o ngadto sa Hamas sa Palestine. Sus, mga sharpshooter ba ito yung taon dito? Oy, so kuyaw kaya kong kinabuhi, pwede kong targeton, mamatay ko. Apanimo kuniho, uy bulahan kadudoy. Nganuman, makit-anti ka ba? Nga mo adto ka sa daghang mananap o sa daghang mga tao, inigdagan nimo, dakpunti ka, maglisod ko. Nganuman, kay inigtanaw na ko nimo, mawagtang man ka, musuot-suot man kas mga tao, mao nga di gyud ka sayon himuong karni. Amaw ba? Ako ganahan kay ko nga mahisusama nimo aron makatago sad ko. Uli ang maong kuniho pagkasunod Domingo nanimba siya. Nagpaatubangan gyapon siya. Kay kung adto siya sa luyo, daghan mang mga tuog nga iyang makita, matintal siya. Ampo siya sa Ginoo. Giingnan diretso sa Ginoo, oy. Kaniya daw, unsa may result? Lord, salamat Lord sa akong kinabuhi isip kuniho. Kontento na ko ani, magpabilin lang kong kuniho. Ang gikinahanglan nga akong puyan ang akong pagka-rabbit, ang akong pagkakuniho aron magmalipayon ko. Ug wa na ko'y daghan pang pangutana sa kinabuhi. Mao kini ang pagpaabot nato sa Ginoo. Dili nato himuon nga kita adunay daghang mga preguntas, mga pangutana nga walay hinungdan. Ang mahinungdanon kay si Kristo man ang atong gipaabot, siya mao ang muhatag og tubag kanato. Amen.